You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Hello mga kaibigan! We're here! Hi everybody! Did you miss us? Yes, Did you miss us? Yes, we do. Gimingaw mo sa mo Yes! because we also miss you. Kay, namatyan ang husband, Oh, condolences. si Nathaniel Blank. Ako po, alangan, siya lang din namatyan, so ako po. Namatayan me, who is this person. I don't know if you can see it. There. The listeners cannot see it. You're wearing a shirt. Yeah, I'm wearing a shirt that we wore on the burial. Yeah. Si Lola Basilisa Amila. But it's not a sad moment. It's a celebration because she was 102 years old. 102. Yes, so more than enough years to live. It's more than enough. So, of course, sad siya pero nag-celebrate niya po ng tibok pamilya ng aligo og dagat after like one day after ba to? One day after kay to celebrate her long life. She was in our perspective successful. Yes. Success doesn't mean one thing. Na kanang nadato ka or what? Or dagan ka money. Success is a lot of things. Yes, and in our perspective, she's built a big family. Big family. Pilang iyang anak? 7. Wow, 7. Ya apo, I can't count. Basta kay mga more or less 60 na mitanan pag magtapok. Wow. More or less 60 packs. 60 packs among family. Amazing, no? Lola ni Nathaniel Blank sa side sa among sa iyang daddy. Among daddy. Na siya. Okay, guys? So, moto siya ang dahilan ng absent me, but it doesn't mean na dili na mi magpadayon. Mao gani, no? Oo. We're here. Basig nagtuo mo. Basig nagtuo mo. Well, Mag-comment anyway. ko diri, basig nagtuo mo. Gani, basig nagtuo mo na nangundang nami. Ay, wala na. Gikapoy na. Dili pwede mamatyan, guys. Grabe naman po mo. Anyway. Anyway, pwede ta mag-shout out sa atong mga donors. Kay maski naundang taog mga 2 episodes. Mupadayon sila donate. Alang may padayon sila og donate ay kanang ma-touch jud ko sa ilang mga gestures. Oo, matouch pod ko. Syempre kato sila Ter, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia. Oo, thank you so much. Thank you. Tapos kamo guys, kung dito ganahan mo donate, basta gusto mo consider na mo support sa amo by donating or buying some of our merch. Go to diliniadvice.com. Na dito yung store tab, di ba? Gani, naa dito sa taas. Di ba naman yung mga menu sa taas? Dito, na ay store tab dito. Just click it and you will find our merch there. You can buy it from there. Tapos, by the way. By the way. Na ay nagpalit. Palakpaki. Palakpaki. Na hindi palit, guys. Pero wala may kabalo kinsa. Dili na mo makitaan kinsa actually. Kay murag, ambot, unsa na security feature siguro na sa Teespring na dili makitaan nato ang mga namalit. Dili pa lang kita kabalo ma-navigate. Dili pa lang mi kabalo mo navigate sa website. Basig di mi kabalo mo withdraw, guys. Sa kanang profit didto. Basig di mi kabalo. Patay. Nagimuhimo may account nito, nag-set up mig store pero dili mi kabalo kung ang saan man ni? Dili na to makita kisa nag-order. Ang ako lang nabalaan, di na ko makita unsa iyang gi-order, unsang color. Wa mi kabalo gyud pero nabalaan ako from the information nga iyang gi-order kay crew neck sweatshirt. Yeah. Pero may kabalon sa color, unsa nga design, kaluoy pud sa mga tag-iya sa Hoy, store. speaking po, kita mag-order man tawag sa wa pa mi ka-order og sample hantod karon. Dili man good kay every time mo ana siya nga mag-order tati. Tara, order na ni hantod malimtan na. Ana makalimot good. Mga permente. dementia energy, mga anak good. Ay, simba ko po ay.
Ang energy lang man, dili man ang real life. Unsa di ay. Anyway, maora to. Maguluhan na dayon takadaghan kitag istoryahan guys. Magdali na ta ninyo. Oh, sige. Ayo pong pagdali ling. Magdali ta kay taas kayo ni. Mo na dili ta magdali. Oh, dili ta magdali. Magdali ta. Tama-tama lang, good. Kay taas kaayo ni. Mo nang magdali ta. Oh, tama-tama lang, good. Tama-tama lang siya. Oh. Okay. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Baha sa Cebu. Kana! Uguban pa sa Dili Ni Advice. Mora gito mo uluhan guys, baha sa Cebu. Kay daghan man good og subtopics. So, ang pinaka top sa topic diha kay nana po'y bird. Ay, hello, Nana bird. po'y bird. Basig na ko ADHD pod no. I wouldn't be surprised. Kay dali na ko ma-distract. Ay nana po'y nagsarahan na ita. Nana po'y bird. I wouldn't be surprised. Mm. Hello, bird. Nasa diri sa akong view na. Ang akong view diri actually kay spaghetti wires. Gani. Ang baha sa Cebu atong main topic pero daghan taog mga istoryahan guys. Oh, daghan. Okay. Magsugod ta sa baha. Palihog ko pakiingon sa mga information lang. Naan man diha. Information. May I help you? Gani, information. Una sa tanan, nay baha nga nahitabo sa Cebu. Namanggoy ni agi nga bagyo. Oo. Una sa tanan, ang mga affected locations Oo. dito sa Cebu, sa Liloan. Oo. Highest number of casualties. Mm-mm. Nay 35 ka namatay. Daghan na po. Igna sa ang mga lugar nga affected. Nasa Liloan, taas. Compostela. Dara o Ay, tura di ay. Cebu City, Mandaue, Mhm. Liloan, Mhm. Compostela, Mhm. Danao, Mhm. Talisay, Mhm. Balamban, Mhm. and Consolacion. Mo na sila ang mga affected areas sa kuan guys sa baha. O 100,000 people were displaced. Needless to say, masking energetic kay migtingo guys, needless to say, we are grieving with them, ha? Pero ingani lang jud mi og bas ngano ingani man ta guys. Ngano ingani man ko. Ingani lang good ta good guys. Uy, wala lang good judgment good. Wala tay dili ta mang judge. Everybody grieves differently. And also kabalo si Nathaniel Blanc ani kay mag-asawa man mi. Lisod pug lain ang makabalo ang silingan. Pero kabalo si Nathaniel Blanc nga ako mismo dili ko ganahan mo tan-aw og Facebook karon kay tungod sa sakit akong dughan makakita og mga kanang videos good nga katong na mga gipang resuscitate. Kanang naay isa ka bata og ang iyahang iro. Sila lang, wala sila kauban grown-ups. Napo ko nakita video nga ang mga bata gisulod og styro. Tas walay mga parents kay sila lang may masigo sa styro. O basta dagan pa kayo video, mas stress ko. I'm aware pero mas stress ko. So as much as possible dili lang kumutan okay masakit akong dugan but I'm aware it's not that dili wala ta nag kanang tan-aw or kanang basta ing ana good kabalo na mo ana. Nya we are one in Cebu sa pag-grieve sa mga kay naabaya joy nangamatay. Naapoy nga wala pa. Right now. Napade wala nakitaan. Yes. Mo niya mga information among mga gipang collect from the internet. So, the hardest hit areas in Cebu province natay Liloan, number of casualties 35. Even upland areas flooded for the first time. Wala ka no? Maski hindi ka itong mga floodplains or katong mga basin type of locations, nangabaha sila, uplands, no? Nabahaan po ang mga taga buntod. Grabe no? Compostela, 16 deaths. And until now, ang communication kay down gyapon, ang signals are down. Mandaue City, 9 deaths. Danao City, 9 deaths. Cebu City, 9 deaths. This could be, we could be wrong ha, kay collect lang po na mo ni na information sa internet. So, just correct us if we're wrong. Tapos sa Talisay City, 7 deaths. Balamban, 6 deaths. And Consolacion, 1 death. And there are still people who are missing na ato diri. 38. In Cebu alone, 38 pa ang missing persons. So, oo.
Sa confirmed death po sa Cebu, 92 as of November 5. Mostly due to drowning and landslides. So, muna siya ang information among na-collect so far sa internet. Tapos, internet is 50% restored. Therefore, 50% ang wala pa Wi-Fi. Importante na ba yan na ron? Wi-Fi is not luxury anymore. Dili na siya. Important as kurente og tubig. Yes. Importante na siya. Why? How else are we communicating now? Like right now. How else do we do that? Kay kasagaran biya sa to, wala na tayong number sa isa't isa. Wala ko ka-memorize sa imong number. Gani, no? I don't memorize all y'all numbers. Ako ma-memorize lang kay Kuan. Akong bana. Ako sad. Memorize lang ako sa akong bana nga number. Oo. So, how else can we communicate? Wi-Fi jud, guys. Kay we are friends with people in the social networks. We are friends with our relatives. So, that's how we communicate. So, importante jud ang Wi-Fi, guys. Dili na to na internet more jud na inyong priority. Dili, importante na. Dapat i-restore jud na. I-restore jud na dayon. Also, not to mention katong mga Kuan. Mga VA, unsa pa na mga trabaho work from home. Katong mga work from home nga nabahaan nila mga laptop. Oo, kani pong ubang Pinoy no, katawan na jud nila lang problema kani mga taga Cebu. Kay nakakita ko gi-assemble niya yung PC nga lapok. Tapos nag-call center. Nag-call center siya sa sa lapok. Oo. Nagkalapok pa yang lawas, nakahubo man siya, nakahukas. Masabot unta ang ato ang mga amo ani. Naabaya gyud natanggal ang trabaho. Uban natanggal. Yes, guys, tinuod na siya. Nakita ko yung post sa VA Davao, pero ngano? Ikaw taga Cebu ka, pero ngano naka sa VA Davao na group? Gusto lang siya. Gusto siya mag-join. Makiisa. Kay basig magsisid daw. At least na siya daan sa VA Davao nga group. Oo. Na siya dito, nag-share siya nga, natanggal siya sa iyang trabaho because of the bagyong Tino o Tino. Maski unsa, basta kay Tino. Basta Tino. So, natanggal siya sa trabaho, guys. Nangay siya tabang, kung pwede ba daw na ay mga job offers diya or mga hiring diya, nangita siya kuan mga tungod lang naka-absent siya, kay nabagyuhan gani. Natanggal po sa, wala gyud amor. Ang kuan gani, ang mga comments gani ato nga post, kay i-reveal ang imong employer, kay pakaulawan nato sa LinkedIn. Mo. Support ko ana. Giving cancer energy, unsa pa na? Petty energy. Dapat lang. Dapat petty ta. Pakaulawan na to. Pero napoy mo badlong ling, dili ka matured. Lain man nga tao, matured ka. Ikaw, bahala ka na magpaka-mature ka. Matured ka. Diri ta petty energy ta diri. Need na to makabalos. Gitanggal man atong kababayan. Gitanggal sa trabaho. I-reveal ang company name. Kaya atong mag-comment ta dito og mga anonymous. Petty ta, pero dili ta isog in that way. Kailangan anonymous gapon ato ang pagka-comment. Nabay anonymous mode sa LinkedIn mo. Maghimo ka. Maghimo dummy account. Yeah, dummy account. Maghimo ka or dump account kung gusto ka mag-post po dito mga kalagot sa LinkedIn. Pwede. Diba? Power transmission, 45% restored. Walay kuryente. Kung saan man na nimo wifi? Kung walay kuryente. Mas importante ang kuryente. Pero importante gyapon ang wifi, guys, ha? Mo gani no. Water is 40% operational. Kana jud pinaka-importante. Ay, grabe naman po na wala pa din na restore. Usaon nimo paghugas, usaon nimo pag-inom og tubig, usaon nimo paglaba, usaon nimo pag when there's no water, sickness follows. Kasi usaon nimo paghugas sa imong mga lutoon, sa imong pagkaon, sa imong lawas. Nagkalapok nimo nga lawas, inyong mga gamit. If there's no water, for sure magkasakit gyud mo diha tanan. So dapat i-restore na or mag-provide og water nga tinangki ng inyong ang inyong local government. Ala ka unsaon man na kung ang local government pud mismo nabahaan man pud sila. That's why that's why ang ubang mga kanang mga nearby mga provinces or cities, even katong mga lagyo like from here sa Davao City, nagpadala tag murag ako ang nagpadala tabang bagaag nang basta nagpadala among city og tabang didto ana na lang. If you're like
kanang dili kuntay anti-Davao ka na ba yung mga anti-Davao? Na. Dili Lain na po anti-Duterte. na. Oh, Dili anti-Davao anti-Duterte. gyud. Na anti-Davao jud. Ambot kay na synonymous na manggod pag Davao Duterte. Oh. Oo. Pero nabay uban taga Davao guys ga dili pro Duterte. Ngano ikuan ninyo? Ngano dili ninyo sila i-consider? So Nabi mga camping dire. oh naay mga camping dire guys. Napoy Napoy mga yellows. Oo, napoy katong mga pro BBM. Oo. So dili na to sila ikuan guys kanang kanang unsay na isampig kanang murag ikuan. Apilo ninyo sila, anti-Davao mo. Dili mo anti-Duterte, anti-Davao mo. Kung ana, di-apil ninyo ang mga kauban ninyo nga kakamping taga dire. Oh, friends man na ninyo. Friends man na ninyo, di ba? Pero ang Davao City nagpadala og hinabang. Kung anti-Davao ka nya, dili ka mo to, di yan totoo, anak ka. I-search sa Facebook. Jud ang mga i-search lang. Okay? Mm. So ato lang pag open-minded lang ta. Ha, sa karon nga medyo init kayo ang politics karon. Pag open-minded lang sa Oh. okay, try to understand other people's perspective because if you don't, you're a narcissist. Ano ba? Oh, dan di ko ka maminaw. I-diagnose na. Oo, di ka maminaw kanang imuha lang ang opinion ng tama, imuha lang ang kuan ng tama, imuha lang tanan tama. You're smarter than everybody else kana. Narcissist na siya. Di ay ba? Di ba di ay? Pwede. Mo gani no. Dili man kumukontra na. Di ba di? I believe. Gani, believe niya. I believe. Total displaced people, 102,000 or 32,603 families. Ang ilahang ang katason sa baha ba kay kanang nasa atop. Naa na gani sa second floor. Di ba kung one story lang imong balay, naabot sa atop, more than that, kay naabot naman siya sa second floor, nabahaan na ang second floor sa ilang mga balay. Kulbaa na, oy. Oo, ing ana. Tapos kanang katong ingon gani nako nga dili ko gana mo tan-aw og kanang videos or posts about sa baha na kay mas stress na kog taman-taman at one point medyo naluha na gani ko kay naa nay mga parents didto nga naay mga permanent markers ginasulat na nila ang names and birth dates sa ilang mga anak sa panit Kadlok sa arms and legs just in case na maanod sila sa baha na mamatay. Kulbaa At least na, ma-identify daw ang ilang mga anak o sila. Kay gisulat naman nila ilang name sa panit. Ing ana it shows desperation na ba? Oh. Ing ana naka-desperate ilang situation na there's no other way, mamatay gyud ta. Murag ana ba? Lain na po dana. Kumbaga ilang brain kay murag this is our outcome. So magsuwat na ta sa atong names and Mao na birth gyud dates. ilahang na predict. Ilahan na yung giisip na mauna na ang mahitabo gyud. Mao gani. So ing ana ka lala ang baha ato. Mm. Tapos ano diri sila nag-investigate sa Davao? Naa diri ang flood control investigation. Na diri ang flood control investigate. Kabalo ba mo guys? Init kay diri karon. Dagan kayo kay Ang investigador bagyong diri. ang bagyong uwan padulong ba sa Luzon. Hoy, Pero kadal lang. pero Kanus ana maabot ang uwan. anytime today or tomorrow. Kahadlo ka na. Oy. I'm not really sure pero ang iyahang expected landfall kay padung sa Luzon or some parts in Visayas pod katong mga northern side na. Siguro ing ana. Kainomdom man siguro mo sa bagyong Yolanda, no? Oh, kato, grabe to. 2013. Kita ko, digit ko, kaning lain na, jud ato nga video. Uy, katong, ang nagsakay sila sa sin, tapos padulong ang sin sa bridge. Hadlo ka, ana. Remember ka na nga video? Dili ko kainomdom. Ang ilahang balay na anod. So, na sila sa rooftop, di ba? Na sila sa roof. So, naanod bilang balay, ang ilang roof, ang murag ilahang boat. Gihimo nilang raft. O, murag raft ang ilang roof. Kabalo ba ka nga? Paspas bang kayo ang anod sa baha? So, nagsakay silang tanan dito sa atop na niagi sa bridge nga mauntog jud sila. Oh. Wala, namatay sila tanan. Ala, dili ko ganahan, ana. Nay, video gani no. Mo Dili gani, ko, ana. ana ang mga level sa
extremity sa sitwasyon ba sa Yolanda sa una. So Yolanda ba to or Ondoy? Basta bagyo. Basta bagyo. Unya karon sumala pa, they're comparing bagyong uwan karon mo abotay. Mas kusog pa kuno na kang Yolanda. Sumala pa. Oo. Hala ka, oy, kulbaan na, oy, dili ko ganahan, ana. Oo. Tapos karon ang inyuhang gi-investigate kay diri. Ano na sila dire? Mao na mo diri. Naaman ang baha dito sa Visayas. Mao na mo diri. Isa ang naa dire. Dili ko sure marag they are called ICI. It's like a newly created agency to investigate flood control projects that are apparently ghost projects, and then their first agenda is here. Nganong dire? Okay lang man diri. Pag-investigate mo kay syempre naman jud na mga projects na kanang tan-aw ninyo kanang sus, di ba? Apilo Ay. ninyo. Kumbaga for all ghost projects pero giuna jud nila diri. Naa sila diri. Basin, di sila kaadto dito kay baha pa man. Mao ba? So diri sa sila kay Nakay baha pa point. man dito. Nakay point. Oh. So unahon ang Davao nga, perti inita. Oh, init Init kayo. kayo mi diri karon. Tawag singot ko aircon gani no. Among balay. No. Pero ni anak ko ba inita, uy, unsa may naa sa Davao? Uy, ay menopause. Ay, grabe po. Grabe po. Grabe Pila po. pa may edad. Dili Grabe po, man. day. Grabe Ang po, menopause sa isinta. Ha, Grabe. sa isinta ba di ay? Kung sa di ay. Ano daw, mid-40s daw. Oh? Starts, mid-40s. Mo ba? Oo. I'm really sweating right now. Dili pa man ka mid-40s nagpataka. I naman na collected like 1 ml of sweat as of the moment. Siya. Taka naman na siya. Oy, dili pa man na. Gani. Mao. Anyway, storyahan na to ang The Rise of Monterrazas. What is this? What is Monterrazas? Okay, mo ni kay nag-search ko, ano ko giingon ko unsa. The Rise of Monterrazas, The Rise at Monterrazas kay project na ni Tessa, basig wrong info ko ba? Project ni nga ang face sa project, ana na lang para safe. Oo, sige. Para safe. Kay dili ko sure kung kisa nga company ni basig isa ra si Slater Young diha. Oo. Pero ang face sa project kay si Slater Young. Siya ang naga-storya sa social media sa mga videos. Oo, siya yung nagamurag na i-promotion. May I help you? Marag ana ba? Iyahang face. Kaya syempre naman po, it makes sense kung siya mag-promote. Kaya naman yun siya audience. Oo, naman siya followers na. He has built millions of followers na. Oo. So, it makes sense nga siya ang face. But he's one of the quote-unquote engineers ato. Oo. So, apparently, it's part of a larger mountain, Monterrazas de Cebu. Wait. Masig mamali ko. It's located in Guadalupe, Cebu. Tapos, it's built on a sloped terrain with panoramic views of Cebu City and the sea. So, kumbaga, mura siya hill or mountain, then one side of it, kay isa ka development niya. Motong development nila. It's like luxury homes built on the side of the mountain. Ano ba? Murag, kuan siya, kanang... Unsa siya na klaseng architecture? Ang inspiration kay kanang murag hagdang palayan. Oh. The Ifugao Rice Terraces. Oh, ingon ana siya. Pero homes. Oh, balay siya. Condominiums. No, not condominium. Homes, yun siya. Ay, mao ba? Luxury homes. Ay, diba? Okay. Oo. Tapos, giupawan man gud nila ang isa ka side of the mountain. Upaw jud siya, Kring. Like quarry level upaw. Oo. Kanang wala jud kay makitang green. Oo, wala. Oo. Ilahag yung gi-shave. Pero di ba basic man atong grade 1 ta ba? Oh. Usa day ga-hold sa water sa forest. Unsay ga-hold sa yuta. Unsay ga-hold sa yuta, unsay ga-sup-sup sa tubig. Di ba natakal na sa itong mga middle school, elementary days? Oo. Basic kay na ba? Oo. Basic kay na, usa di ay. Naka-learn ko ana grade 3. Oo, basta elementary ta. Oo. Usa day ang nagagunit sa tubig pag ulan. Di ba naman na guys, ulan. Ulan. Imagine. Oh, Sa video, naga hand gestures ko. Pero dili niyo makita sa Spotify. So imagine, use your imagination. Oh, imagine na. Oo. Di ba ulan? Oh, Oo. ulan.
O yan, na ay bukid sa mountain. Oo. Di ba? Na ay bukid, dako kayo. Mura, example, Mount Apo. Oh, sige. Sige, Mount Apo, dako magyugay na. Oo. Di ba pag ulan, ang tubig, kay pa-triangle man yung shape sa mountain. So, ang tubig, asa ang direksyon? Tubaga. Sa tiilan sa buntod. Tama. May tama ka. Yay! Thank you. So, sa ato pa, ang tubig nga ninaog, unaog yun, kay gravity. O nya, kay naamay dadon ang tubig nagikan sa mga buntod. Mao gani. Pero, makontrol na siya, guys. Dili siya mubaha sa ubos, sa tiil sa buntod, sa tiil sa bukid, kung forested kaayo ang mountain. Oh. Why? Ngano? Sige daw, ngano? Kay gisuyop sa mga baliti, sa mga rare plants ug unsa pa na mga weird looking things sa forest. Ilaha pong pugngan ang dagan sa tubig. Yes, Because physics. because gravity. Oh. Dili mura siya kamot ang roots good sa tree. Oh. Mura siya kamot gigunitan jud niyang yuta. Like kanang mura ko kanang I'm doing a hand gesture kanang mura kanang mo kambras. Oh, Murag mo kambras. Oh. Murag kog mo kambras. Ingana ang roots, guys. Oo. Gunitan Tama. jud niyang yuta, literally holding it like a hand. Oh, literal. Ingana jud, guys. Para to prevent erosion, landslide, Flash floods. Flash floods. Mudslide. yes. Tapos na may natural waterways ang nature. Na. That's why there are rivers Oo. and waterfalls. Mm-mm. Oo. And what holds them to stay there? Plants gyapon. Mm. Plants gyapon. 'Di ba? So unsa tell me Monterrazas de Cebu Development Corporation or whatever. Tell me, nganong giupawan kato nga side? So, giupawan daw nila, no? Onya, pag-build na sa mga building, butangan daw nila og plants. So after. Oh, after. Talaga? Pero dili man enough. Ambot lang if that's enough. Is that enough? Lahi ra jud. Ambot ninyo, nganong giupawan man na ninyo? Can you let mountains be mountains? Bitaw. Leave mountains alone. Dapat mo na hashtag leave mountains alone. Oh. Leave forests alone. Oh. Leave trees alone. Yan naman ay mo ingon, unsaon na lang mga development link, unsaon na mga subdivision. Guys, Google it. There are too many developments in this country. There is like a lack of, atong gi-headline sa una nga sobra na ang supply sa kondo. Ay, oh. Sobra na ang supply sa condo. There are literally abandoned condos right now or kanang empty condos right now. Daghan pa man og mga balay. Dili lang hinoon ka-afford ang atong mamamayan kay ilaha man ang gipamahala ng mga balay. Mahal man gyud ang balay. Mao gani. Unsaon man nato ni? Mao gani. Problemahon man na ninyo nga ang mga tao maghimo mo jud nagpaagi magpatukod og balay. Ngano masige man magtukod og balay? How many houses do you need? Ay, kung sa dato pa no, daghan kay na silag balay na kailangan. Oo no, if I want a vacation there, Na ako'y balay dito. nakoy balay didto. Mm. If I want to vacation there, Oh, napug ko'y balay didto. oh. What if I want to kanang just put up a house there kay ganahan lang ko sa view. And I would visit that house like once a year. So Saya nga pula na once a year lang na magamit ang balay. ing nakog bakakon. Kamo audience, ing nakog bakakon. Ing nakog bakakon. Naay Bakakon ka. bakakon kaling. Tinuod na. Tinuod ba ko? Nalibog na ko sa akong ignorant. Dili ba? Ing nakog bakakon na naay dato nga naay balay nga once a year lang ginabisita. Ing nakog bakakon ko. Dili ka bakakon kay motuo ko ana. Gani no. Tuo mo sa ko alagi. Bakakon ko? Sige daw, prove me wrong. Prove me wrong. Naay dato diha nga naay balay nga once a year lang mabisita. Sometimes never. Mm. Sometimes never. You know how we know? How? Di ba napalit tag yuta? Oo. We haven't visited it in 2 years.
Pero walay balay dito, guys. The Wala. forest is foresting. Oh, kabagnutan pa to dito. Bagnot to dito. Walay plants dito. Gikuralan lang, but the snake is snaking. Aha. And the bees are beesing. And the trees are treesing. Lamoksing. Yes, and the coconut is coconuting. Ay, na-comment si Nathaniel. Hello, Nathaniel Blank. Diri daw sa Davao City ang investigation kay para na sila basihan kung unsa ang standard. Thank you for Di the ay ba? information. Thank Ay, you. okay. So, looking at the bright side of things. Mao ba? So, diri ang standard? I don't believe it. Baka kun si Nathaniel Blanc, guys. Ay, kun baka kun siya. siya. Dili mo to si Darling. Dili ko kang mo Nathaniel to, Blanc. ana. I think politicking ang reason nga nung naa sila diri. They just wanna find faults. Or they wanna find something to file a case on. Mga na. Kay kalaban lagi kaayos ang Davao City ay nadamay na ang mga Murag tao sa us Davao against City. the world lagi ang tirada riri. Ngano man ano? Murag ganig naatay sala. What did we do? Duterte lang man yung kalaban. Siya lang. Siya lang, B. What did we do? Di kay, nabi ubang tao nga kanang kakamping, guys, per taga Davao. Nya pag gina single out ninyong Davao, ma-hurt man po ng mga kakamping na taga Davao. Ay, oy. Pag gina-single out inyong Davao, ang Davao marumi, ang Davao ma-hurt po mga kakamping na taga Davao. Ay, dili na sila ma-hurt. Mutuo na sila. I believe you. Na ako diri sa Davao, but I believe you. Ay, Yes, you're correct. Ana na sila. Confirmation bias. Maana na sila. Ana, no? Oo. Anyway, maulag ito. Ang, what lesson are we learning here, Slater? What lesson are we learning here? Uy, kabalo ba ka? Nakitaan daw sila sa airport nga murag daghag maleta dala. Of course, as I've said, ang dato, dili lang isa ang balay. So if there's a typhoon coming, I would make sure that my family is safe. So that's why, as a Slater Young, that have many houses, I would fly my family to my other house to be safe. So, bahala na kayo dyan, guys. Oo! Oh. Ana man na. Kung ako po nang nailayang balay niya, magbagyo diri sa ako. Kutay na ibagyo mo abot diri sa akong balay diri. Diri jud sa Davao City niya. Ako'y balay sa, let's say, Thailand. Oh. Fly me. Dito me. Sana all, no? Gusto ko, ana. Ana, manihapon sa Australia, maniod to sa Thailand, tas mamahaw sa Hong Kong. Ay, Kana sana. mo ingana nga level. Ingana nga level ang pagkadato. So kung nakailaing balay, niya na ipaabutay nga bagyo, tama raman po nang gibuhat ni Slater. Ang ingon man nila kay running away from controversies. Running away from controversies, package na siya, guys. At the same package time, pod, giprotektahan po niya yung pamilya. Sabton ninyo. Ay, sa bagay, no? Oo, be open-minded. Dapat maglibog ka sa imong utok. Like, naglagot ba ko? Or nakasabot ko? Or I empathize? Or basta, ingana ka, samok ang dapat ang iyong brain. Okay, guys? Tapos, pagkahuman, asa naman taan niya? Tama di ay nangutan ako kay co-pilot. Ano na issue ang rise at Monterrazas? Isa ba siya sa mga, dili mo sa isa ka biggest factor, no? Kay, syempre, ang biggest factor dia is dagag mining ko, no? Sa Cebu o kanang walay proper drainage. Mo ba? Oo. Niya. Pero nakaingon ko nga, ano si Slater jud ang murag imong scapegoat? Siya lang ba jud ang naida? Siya ba jud ang nag-cause aning baha diri? Ana, grabe naman pud ka impactful sa iyang gibuhat niya. Naka-question ko. Naka-question. May gani, dapat mag-question jud ka permente sa tanan nimo makita. Tama jud na, tama. Oo, kaysa kadako sa area nga nabahaan, nakaana ko si Slater ba jud dapat natong pagtuunan ng pansin? Margana. Siya ang isa. Oo, so ang tubag ni co-pilot, yes, isa siya sa dahilan. But not to every places nga nabahaan. Pero naadjud siya dahilan, guys. Katong rise at Monterrazas, it sits on an elevated terrain, diba, in Barangay Guadalupe, Cebu City. So, ang na-flood na areas niya nearby kay Guadalupe, reported severe flooding na siya despite historically being less flood prone. So sa una, dili kaayo siya bahaon. Karon bahaon na gibaha na siya. Gibaha noon siya. Gibaha. Tapos Kalunasan, Cogon, Pardo, sa Pangdako, all adjacent barangays affected by runoff and flash floods.
So ang flash floods guys kay flash flood nga gikan sa buntod. Mhm. Mm. So mo to after ato dan na-issue na si Slater o gangyang project na sa Monterrazas tapos nabalitaan na pud karon nga gina-investigate na do sa DENR. So ni anak ko nga Tessa, di ba ang DENR before ka maka build a big project like that, na-adjud kay permit ko ang sa ila or something. Oh. Dili ko at sa tao ani. Familiar, expert. dili ka expert. Dili ko expert pero common sense tells me mangayo kag permit. Kay everywhere mangayo kag permit. Oh. In anything you do. Oh. Maski magtinda lang ka sidewalk guys. Oh. Masita ka kung wala kay kanang paranghid. Oh. Mo na mangayo kag permit. 'Di ba? So, a big project like that requires a permit. Sila man ang nag-approve. So sila pod ang apilon po nato og blame. Oo, pero nakuan ko ba kay sila po yung mag-investigate. So, mura kag kanang murag og katong sa katogong unsa tong issue sa una na internal investigation? Unsa to? Nahimo na to tong uluhan from the Grab katong kuan. Katong driver nga Manyak. nagdula sa iyang lagay daw kuno. Oo. Tapos Grab driver man to ang nag-investigate kay ang Grab rapod. Oo, murag ing anang naitabo guys. Oo. The investigation is internal. So therefore, kay ang DNR ang nag-approve sa permit, ang DNR rapod ang mag-investigate. Okay. So nakaingon ko, wow, gibuguan jud sila sa naay to. ko ay naay ka ng kanang conflicts of interest. Tama Super. ba? Super. Tama ka. Tama ka. Murag ka nang, ay, bugo mi. Murag ka na, tanod yun nila sa tuwa kay ka nang, wala lang ka ng mga ipis, mga abog, mga lamok, tanod nila sa tuwa, mga lamok, ipis, mga ana lagi. I think, ana ilang pananaw sa mga tao. Sila rapod ang mutabon ana. Sila man ang mag-investigate. They're gonna cover it up. For sure. Gani. That's the implication. Kami guys, dili na magyaw-yaw diri sa Dili Ni Advice regarding anang flood control projects, ghost projects, billions of humana na mo og yaw-yaw ana sa Facebook, I'm sure. Ug sa mga Instagram and X and thread. Daghanag na yaw-yaw na. Taga na nagyaw-yaw ana. Dili na magyaw-yaw about ana. Basta ang amo alang, let mountains be mountains. Let valleys be valleys. So mautan na sila, Ling, asa naman tamamuyuan ni kung dili na jud hilabtan ang mga possible na siya, pwede. Pwede na siya. Kay nga naman ang Mount Apo, wala yun na nahilabtan. Bitaw no? Oo. It's preserved. Dapat ingana lang permentino ang mga mountains. Oo. Pati ng Mount Hamigitan, I think preserved pud na siya na mountain. Wala joy, bawal ang developments, any kind of developments. Basta any major bukid, any major mountain that seems very significant na impact sa inyong environment diha, dili siguro na to hilabtan. Bitaw no? Kaya na may dagang mga plains surrounding. Daghan man. Dito data. Dito rata sa mga plains, guys. Dili na nato hilabtan ang mga buntod kay nakatabang man na sila mag-prevent sa mga catastrophes. Correct. Nakatabang na sila eh. Ug isa pa, nice na siya kay kanang for views. Grabe yun kayo kagwapo ka ng katong nanuroy good ta og Maragusan ba to? Yes. Kabunturan. Yes. Gwapo kayo sa katanang kalibutan ng mga view. Kay mga green kaayo mga buntod. Yes. Anong ikulok? Wow. Sa Maragusan, nagbiyahe mi. Gikan mi og Davao no. Tas nag-road trip mi. Diri mi nangagi sa nabunturan. Kay naamang goy laing agianan ng Maragusan. Pwede ka mo agig mati. Pero diri mi niagi sa nabunturan. Sus mo agi mo guys, padulong Maragusan. Wow, majestic views. Grabe jud kayo mga buntod ba makahangad jud ka. Wow, or yan ay mga waterfall, mga mga nonchalant waterfall. Wala nang ilabot sila like waterfall diri, waterfall dira, dagan kay waterfall. Like, so ang mga tao dito kay ay okay, waterfall. Oo, na sila flowing water free sa ilang mga balay. Kay tungod sa naa sila sa baba, then gipasagdan lang nila ang nature sa taas. Like that's how it should be. Ngano mangilabot man ta og mga majestic because when you offend Mother Nature, petty ba siya? Oh, she's a bitch. She's a petty, giving cancer energy. Gyapon. Ay, dili siya cancer, kaya dili siya anonymous. So, kinsa man siya.
Ambot. Kinsa man siya. Kanang petty nga dili maano ni kanang isog jud. Maybe Leo. I don't know nothing about zodiac Leo signs. energy. I don't know. I'm just guessing. Pero katulagi, dili ta mo let mountains be mountains. Kamo na magyayo about sa flood projects, flood control projects, billions of pesos, trillions of pesos. Kamo na magyayo about ana, dili na mi magyayo ka mataas na among episode. But all we want is leave mountains as mountains. Leave mountains alone. Yes. Mm. Tapos, nangayon po ko kay co-pilot uguan. Oh. Kanang other helpful topic regarding sa baha. Mm. So, niyan ako, how to help as a homeowner in a safe area. Katong wala na bahaan. O kanang historically thinking, nga wala jud mo na bahaan sa inyong lugar. Like, before pa mo abot ang bagyo, you may, pero walay pug sanay. Grabe pudling, mamugos lagi ka. You may offer your house as an evacuation place for someone you know na kabalo kang mabahaan siya karong weekend. Morgana. Oh. Di ba? Oo, pwede pod. Wala mo kuningon nga magpaka-evacuation center mo as for strangers. For strangers, dili pod. Dili Kanang pod. lahira pod. Dili pod. Kaya basig, concern mo sa inyong safety, ling, ay, pamugos ako. Wako na mugos. Dili man. Wala. Suggestion raman eh. Suggestion naman eh. Kung nakay kaila, kabalo kang taga diha siya niya, historically, kabalo na ka nga nabahaan na siya before, why not offer your house as an evacuation home for their family? For friends. For acquaintances. For someone that you know. Oh, someone that you're comfortable with. Oo. 'Di ba? Because you're home. Read the co-pilot. Because why this matters. Nasa why this matters. Comfort and dignity. Your home offers privacy, warmth, and sense of normalcy that evacuation centers often lack. Uy, maka-anxiety gina ang ang evacuation center. Oo. May manang matulog ra ka sa inyong kaila kay kanang mura raman mog nibisita. Ana good. Reduced strain on public shelters. Fewer people in evacuation centers means better resources and space for those with no other options. Gani. Tama pod. Gani, Jude. Muna. Kay ang mga scenario ba sa mga picture no pag evacuation centers, guot. Oo. Guot. So, Saba. kung makatabang ka sa imong kaila nga mas na makuha sila instead dito sila sa evacuation center kaysa imuha, at least nakatabang ka reduce sa population or sa pagka-overcrowded anang evacuation center. Oo. Tama pod. Emotional support. Familiar surroundings and known faces can ease trauma, especially for children. Gani, ug kabalo jud kang imong friend kay nay anak. Ay, oo. Don't wait for the kanang too late. Ay, ala ka, oy. Don't wait for that kind of thing. Dapat ka nang before mag-offer na ka. Di man kailangan nimo i-post. Ling, unsaon i-post ako sa Facebook? I-post sa Facebook? Ano ka? Ay, dili na Dili, i-post sa oy, Facebook. i-PM lang god. Uy, kung kay nabay uban ing ani ang style pag mag-evacuate. Kay di ba hatagan man mo sa DOST pag-asa o kanang signal warning like signal number 5 evacuation jud dapat. Nay uban mag-hotel. Nay uban na mag-Airbnb. 'Di ba? Yun nay naga-take advantage ginamahal na ino ng Airbnb rates. Halalay na po na. Nakakita kog post. Gimahal na hinuon nila ang ilahang mga hala dili. mo yun sila business is not charity. Ay, hala dili. Para sa di man kailangan yung i-increase. It's still business. Oh. It's still business. Just make the rate the same. Diba? If you're you're not gonna doing give a charity. discount, you're generous. If your rate's gonna stay the same, then you're a businessman or And you're not being businesswoman. charity. And you're not being charity. Pero kung mag-increase ka, demonyo ka. Demonyo na. Demonyo ka. 'Di ba? Ayaw i-increase ang price. Business is not charity. So 'di ba na yung mga anak nga tao pag mag-evacuate kay mag-rent na lang sa hotel, ay mag-rent ka na mag-book og hotel, book og May Airbnb. na lang katong maka-afford. Sama ka afford, pero basig na ID ka afford. Na ay uban kay ulo, mag-stay jud sa balay. Ay, gahig ulo. Oo. So base nagpagahi lang nag-ulo kay walay ni offer. Walay choice. Oo. Kung hatagan nimo og choice like, uy, tay pangalan niya kay Ronaldo. ko tay bongbong. Ay, okay. Ano Bong, bong. Bong. Basig wala kay kanang ma-evacuatean ba? Mabakwitan.
pwede man mo imuhang mag-ina, pwede mo diri sa among balay. Hantod sa mahupa ang baha. Diri mo karon na mo pag evacuate diri kay para di man maabtan diha og baha. Kulbaa po dano. Si Bongbong nga isog kay siya, isog kay si Bongbong. Diri lang ta kaya na to ni ato ning hikta ng mga atop ana dili lagi ni pero once ni offer ka mahumok. Mahumok ang ilong. Ay nay, namin day offer. Ay, okay. Di mo adto na lang ko dito. Ang ni offer kay si Rudy. Si Rudy ang ni offer sa balay. Mahumok ka ang ilong ni Bongbong kung ang iyahang murag naa siya'y kaligot-kot kang Rudy. Mahumok yapon. Ay, okay. Mahumok yapon na. 'Di ba? Then, nag-ask po ko kay co-pilot. Actually, wala ko nag-ask. Ako aning post gahapon sa Facebook. Gahapon ba to nag-post ko? Ambot, basta ka nag-post ka. If buying a land to build a dream house, kamo ha, Gen Z, para ni sa Gen Z, kay kasagaran sa, millennials po, dang uban, wala pa'y house and lot karon. Nag-rent pa. Oy. 'Di ba? If you're still renting, if you're a millennial still renting, if you're a Gen Z that is planning to build a family, build your dream house, buy a lot, ana ba? Nakoy ingon sa inyo ha. Dili ni advice. Darling sa mukha ni darling sige advice. Dili ni advice. Nag-post ko gapon sa Facebook mo ni akong gisulat. Dili ni AI ako ni. Sa mukha ninyo eh. We cannot control the Bureau of Lands, the subdivision developers. What I meant is ang context man gud kay ang Bureau of Lands or Department of kanang DNR, di ba mag-approve man sila willy-nilly? Like kanang mag-approve sila mga permits masking impactful sa environment, approve sila mga deca homes, ana. Okay, kwarta man. So, di na to sila ma-control. That's why I said, we cannot control the Bureau of Lands, the subdivision developers, the rain, and the flood. What we can control is ourselves. So, before buying a lot to build your dream house, you have to research. Never buy a land that's near any body of water. Never buy a land that's low or considered a floodplain or a basin. You don't have to be an architect or someone from DOST/Pag-asa to know this. Simply ask the locals who live there. Gabaha ba diri? Unsay kahimtang diri kung mag-ulan, kung gaulan. Naaraman day na, you don't have to be an expert. No, you don't have to be an expert. Just ask the locals. You will 100% get an honest answer from the locals. Do not ask your realtor or your real estate agent. They have an ultimate agenda to sell. So their answer will always be positive and they will deny that the place flood when it rains. Nakog bakakon. Dili. Bakakon si darling. Dili. Sa kanang apos. Tinuod na. Muto ko ana. Kana mo palit kag yuta. Always, nice kay diri ma'am. Overlooking. Dagan kay na sila ipang-ingon. Ma'am, di jud mawala ang kuan tubig diri. Kusog kayong signal diri ma'am. And then kuan kaayo diri kanang limpyo kaayo niya. Kanang na basketball court diha na clubhouse diri na. Always the positive things. Dili gina nila iingon ang mga baha man ni diri kay mawala sila og sayo. Gani jud tinuod. Oo. Kay dako baya na ilang commission yata basta mga houses. Dako oy. So dili gyud na sila moingon og negative things about the location. Oo. And of course, unsaon pagkaibalo kato gani akong giingon, just ask the locals. Katong dugay na nagpuyo sa kana nga lugar, pangutan-a sila kung gabaha ba diha o dili. Ana na lang. Kay history will speak. Kung nakaagi na gyud sila ana, moingon jud na sila ay nabahaan na mi diri oy. Di magduha-duha na ka although makatintal jud baya magpalit og kanang mga balay Basta sa mga mga subdivision kay kuya man gud na sila offer kring like no down payment, straight monthly. Or rent to own. Diretso na ka mag-rent. You don't have to shell out huge amounts of cash. Kay kung magpalit man ko kag lot, dako siya og kanang financial preparedness. Dapat na kay cash daan in the bank to buy that certain lot. Kay kung sa individual mo siya paliton, not from a developer, they would usually ask for cash in full.
In full. Pero kani mga developers 10, 20 years to pay, mga 15 years to pay. Ang uban nga 25 years to pay. 30 years to pay. Gani mga 60 years to pay. Grabe, delay po there. 30 years to pay ang pinaka-maximum siguro. Mao gani. Oh. So mo na siya guys. Diri na takutob. Oo. Aside sa nagyoyota, napud mo'y natunan. Oh, naamoy natunan. Pero dili to siya secret knowledge or anything. Or ko na to open secret. Open knowledge na siya. Pag-comment daw kung sa inyo natunan. Hoy, pero ingana lang gyud ha, guys. Dili ta magkuan, dili ta mag kanang pataka og palit og yuta. Kay basin manggod na bahaonon di na diha. Oo, basin. So dapat mag-investigate, be a professional licensed amateur detective. Be a professional geologist. Oo, ingana. Ingana guys ha. Sige natin mga comments diri. Kisa ning comment. Salamat po sa mga commenters nato. Guys, mag-shoutout ta sa ilaha. Ana si Patrick Blank, naaba daw tayo IG page. Tapos? Wala man daw tayo IG page. Gireplyan ako na, wala man tayo IG page. Ang imong, taka lang ka, imong reply na pero wa mi ga-post dito. Ay, tama. Di ay na. Ngano na yung kung wala tayo IG page? So, Patrick, wala mi Instagram. Ngano gani? Di ko kabalo gamit. Naa may Instagram pero dili may ga-post dito. Ako no kay my personal Instagram account, I do have it pero kanang wala ko i-post. Ay, kabalo na ko unsa ato ipang post sa IG page. Unsa? Kana mga picture lang gud nato. Kay picture man gud na ang Instagram gud. Ay mao ba? Sige. O kana mga behind the scenes. Pwede. Mag-selfie na mi? Sige. Sige. Ay, kabalo na nakoy kuan. I-post na selfie na to. Okay. Oo. Ana si Gina Moss. Hello Gina Moss. Nag-reply siya dito sa atong Bisda Academy na mamumuno. Oo, katong Killer Nurses episode. Oo. Ana siya, basin gikan sa root word nga buno. Di ko sure, pero kadungog na ko anang namuno o gibuno, pinabundak ang no, paglitok. Kato gani, buno. Namuno. Murag gibuno. Ha? Murag buto. Hey! Ay, mauna ang Bista Academy, buto. Lain man. Ay, pero medyo bastos man gyapon tong Bista Academy ron. Dili lang buto. Dili sana mo na i-reveal next week na. Okay. Ana si Will Marry Me. Basin ang inyo nag-reply siya dito sa Killer Nurses gyapon. Basi ang inyo gimin kay Zyklon B, which is cyanide-based pesticide nga gigamit sa Auschwitz concentration camp for mass murder under Nazi or Hitler. Oh my God. Thank you for the education and information. Education, may I help you? Yes, thank you so much, Will Mark. Kaya wala ko kabaluan ng Zyklon B. I just learned that today. Oh, I learned that. I just learned that from you. Gani. Naka-remember ko ning Auschwitz ba kay niadto si Angelica Panganiban diri tapos nagpicture ay kanang nagpusing-pusing siya didto. Mo to giba siya. Ambot ko si Angelica Panganiban ba to nakalimot ako. na day na mag-post di ay na. Ay kanang posing ba? Depende man good sa post good. Kung candid shots na dili post. Okay ra siguro. Kung candid na kanang murag pina-president or kanang magtudlo-tudlo. Kana pwede. Basig pwede na kay at least you're not implying nga kanang nagmodel-model ka didto or something. Kanang wala ka nag-smile. Oo. Remember lang na ako. Anyway. Ana unsa na? Si Triple J. Ana siya, ay, gireplyan niya tong episode nga, asawa sa politiko, paminaw. Nagsakit man akong dughan, maminaw aning atong politician scene sa Pinas. Uy, I am an OFW and I can't say the Philippines is moving backwards while the other sea countries are booming. Nga naman, ungod sa corruption. Bahala na sila. Sagdi na Triple J. Magmubuon na ta sa ilakay. Magralita. May na lang, no nga, ikaw OFW ka, dili ni mo ma-feel.
Ay, ma-feel siguro ni mo. Naman siguro kay pamilya diri. Ma-feel man nimo. Ma-feel naman Sige. Rorno, Zorro, siya. Ay, nag-reply siya dito sa episode nga manifestation. Siya, na ako'y laing meaning sa daog. Bisda ka di na to. Example, gidaog-daog raman ka sa imo asawa. Kana mo ra kuan ka Gibuli. Gibuli kasi asawa. Gidaog-daog, that's a bonus best academy for you. Gidaog-daog is gibuli. Gibinuangan. Ay, dili man gibinuangan ka nang gimurag. Katulagi, ginabuli lagi. Tama. Oo. I always pick on you. Oo. O niya, nag-comment si Nathaniel Blank. Nag-joke siya. Ang Bisaya sa manifestation kay Manny Pacquiao. Hala ka, oy. Salamat kaayo sa inyong mga comment, guys. Thank you so much. Thank you so much. Diri na ta mahuman, guys. Don't forget, you can order some merch, ha. Ingnon lang po na muna sa outro, pero moingon lang ko daan karon. Gani, no. Palit mo sa mong merch because it's cool. Nagsayaw si Darling, guys. It's cool. It's cool. We will order, we promise. Na makalimot lang yung permente, but we will order right now after the episode. Sige lang cooking after the episode, sa una pa. Gani, sa una pa, Jud. Ano man na? Naunahan pa ta. It's giving 90 years old. It's giving dementia. It's giving dementia energy. Sige. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganaan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Mora to, guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!